Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Namatay ang amahan ni Wilma o gikaguol kay Kininias ang nahitabo. Labi na kay wa usab gyud makabalita ng bahin sa iyang maguwang. Gilubong na si papa niya nga wa usab makatambong si Victor. Ambot lang. Kadwa na gyud si Ate Nelda. Nag-inusara na lang ko. Wa na si mama o papa. Nag-inasara na lang ko na. Hinaa si Sir Victor dahil. Una ay mga anak ninyo. Wala ka mag-inusara. Kay niasab ko. Unungan ti ka dahi. Magpabilin ko din hini mo. Salamat ng aling. Salamat. Ako na lang nang. Hello, love. Love, sorry nga. Huwag ko makauli sa paglubong ni Papa. Sorry, love. Nagkasapot ko. Kada sa kapang uli. Love, sa Wednesday, o ayaw na ko sukata. Patod lang ko sa service. Love. Pagilag. Di maayo pagkaul ka. Dawatod tatanang nitaburon. Di ko lagi niya ang kinabuhi. Ang mga bata. Okay na. Kaluis Ginoo. Si Lyndon. Magigsulti ka. Ipapukaw ko lang. Oh, natuog day. Ayaw na. Ingna lang nga Wednesday pa kung uli. O di ay toys nga dadon ko para niya. Naguparang airplane, uy. Di ay gandam na ko. Airplane nga dako-dako kay sa una na kong gita. Sige na, love. Happy na nga akong duty. Bye na. Love you. Sige, love. Love you more. Bye. Sa Wednesday pa mauli si Vic nang. Nag-sorry nga, wag siya pagpalubong na to ni Papa. Ay, nakasabot man ta siyang trabaho, day. Wala tayo mahimo. Maulagi. Gisultihan ni mo nga dili na lang magkuhag helper. Kaya raman ako ba? Unya na lang nako. Hisgutin ang kung mauli na siya. Huwag gani na ko hisguti sa mga bills nga may apot. Siya man sabkod. Nagpatukod yun og 200 danas. Nahurot-hurot na yun tingaling tinigom niya. May utang pa yun. Gusto ko mutabang nang di siya musugot. Di ko patrabahoon. Ay, naamang ko'y mga anak ninyo, day. Mausap lagi. Pero di na yun niya madaan ang kinahanglan na kong manarbaho. Sa buti lamang ninyo. May bayranan pabaya ko sa nahitabo ni Papa nang huwag ko lang hisguti si Fake. Namatay pa si Papa. Dako pagyud kong pil. Maubaday? May nalanggani kami tabang si Feby na ako nang may kauban siya sa klase ni Adto o nagtrabaho sa ospital. Siya mo ay nagarantor na ako. May nalanggani kay misugot nga natatatahan ko lang ang akong kuwang. Aw, bitaw. Maayo na lang gani bitaw nga misugot. Uy, pila ba na ito'y kuwang? 60,000. Naisiyo pa mangot si Papa. Pero wag yun matabang. Bahala na lang ang tatuog na ko kung bayranan. Buhay lang utas Papa. Gusto na po din. Ayaw na paghila. Nahitabo naman ang tanan. Huna-hunaa ang mga bata. Mga dili kaangay nga masakit. Dugay pa di ay maapot si Papa, ma? Hapit na na. Paabot lang. O, may bago tayo kang airplane nga dad niya. Yay! Magnuwa mi akong migo, ma, ha? Kung makigduwa ka, dinilang sa ato. Di ka mo gawas, ha? Nya, ingon man sab iyang mama nga, dili siya pagkausun. Mao ba? Parehas day mo.
O, kun mao na, dinhi ka lang gid sa ato. Ay, daday. Dahay, wala na rabay gatas ang bata. Kutob na lang unya ang gatas. Sige. Ako na lang mangumpra ng may paliton man sab ko. I-breastfeed ko man untagod si Glana, pero unsa bang wa naman hinon ko'y gatas, uy. Kang lindon ka niya to, gi-breastfeed ko man na siya. Ay, mahal na rabang gatas ni Bibi Day, no? Pero buyag ra ba kung sugi mo, tutoy? Buyag ng aling. Healthy bitaw ang akong anak. Sige nang, ako na lang mangumpra. Mulakaw ko ron. Kunyag ko, ma. Di man ko magdugay, nak. Malangan ako kung naa ka. Patuyan ka lang rabag tudlo sa ipapalit ni mo. Milk ra ni Baby Clean ang paliton ko. Ingon man diapers, kana ra. Kami lang si Papa ang manuroy unya, ma, ha? Kung ulit na si Papa. Sure, nak. Nang alingaton ako. Ay, dili na lang ka mag-ilis, day. Mag-shorts ka na lang. Madugay na kung mag-ilis pa ko ng uy. Gatas rabit ay paliton ako, diaper. Napay ka parkingan. Dahil mi dool o misinyas nga sila mo parking. Bastos ay, ako'y nakauna. Mister, ayok pangilugod. Ako may nakauna. Midali kag dagan og misinyas kas amo nimo. Ano ni? Ako'y nakauna nga mo parking dinhi. Midalig dagan ang tao nimo. Dito mo dagan pa mang bakante dito. Oh. Sige, miss. Ika na lang i-parking diha. Pasensya na, ha? O, di ka pagwapa. Di ko mahatag na mo chance. Bastos. Oh, ngan lang ko ni mo bastos. Giday, ginoon ka. Dali sa mo. Ang gwapa mo ipaparking nga diha. Kadi ito. Murag, pamilyar ko ng bayhana na. Murag nakita namin. Parking una ko. Kadaghan pang bakante. Ang ako yung napilian mo ay giinitan. Ay, high blood hinon ko kadali da. Ang akong wallet. Ay naman to nakot kabutang. Naradi ay. Tanaw rin akong bastos ay. May wave pa. Magdali ko. Miss. Kaniyot lang. Dili ko dautan. May Ayaw paingon hadlok ako ako. din eh. Paspasan ko pang akong lakang. Press coach din Miss. tawhan na daw. Ang sa gani ni rumuduol ko sa kwartya. May padaron siya pagpaduol ako. Miss, dili ko daw utang tao. May nahinunduman lang ko nimo. Kung wa ko masayop. Ikaw tong nakita na ko sa food court. Nahugan ni mong wallet, di ba? Pero mabdos ka ng higayon na. Ikaw gito. Kanang gibit-bit mong wallet. Mo na gipunit nako kay nahugman, di ba? Ikaw, di ba? Oo. Og misis na ko. Dili na miss. Nanganak na di ka? Unsay tan-aw nimo? Sorry ha. Gilugan ti kag parking gani ha. Okay lang. Sige, excuse. Kunuha ko masayop. Musod ka sa mall? Nagdali ko. Magpalit ko gatas ako anak. Kadtong gimabdos nimo mo ipalitan nimo? Diya ka na. Kadit lang. Oh. Pareham tag tumo nga musod sa mall. Adto gyapon ko sa food court. Naanad mo ko nga anak mag-lunch. Ikaw? Atong tayo mga nihangyo ko nimo nga share sa iyong table. May kauban maka to, di ba? Nagdali ko. Sorry, mister. Chito Villa. Ha? Hala. Siya ang giingon ni Fepi. Nainumdum na ka sa Chito Villa. Pero ikaw, sorry ha nga, wa ko mahinumdum sa mungan. Wilma. Mrs. Wilma Soles. Ug ang akong kauban ni atong higayon na ang sud kong amiga o kumare. Kuno asap ko masayop. Kailan na kay mo? Si Feby Ignacio. Gusto. Si Miss Ignacio. Si Feby. Gusto. Nagdali ko Chito. Wa nagatas ang akong baby. Ananta ka? Sige, well. Sorry ha. Nahasol ka kadali. Okay na lang. Excuse.
Ay, buang ka. Siya yun na ito. Type ko unta siya na. Ganahan ko niya, pero minyo na. Tawagan ko si Pepe. Nagkita ni siyang crush ug iyang boss. Akong balitaan. Hello, Mars. Hello, Mars. Diyan ko sa grocery store sa mall. Di ka busy? Di ako sabay. Lain akong lawas, uy. Nga naman. Nag-shopping di ka? Gatas ni baby akong tuyo diri oy og diapers. Unya, nagkita mi ang boss nimo ug ang imong crush. Si Sir Chito Villa? Oo. Hapit pa mi magtrukis kay nangilog sa akong pwesto nga parkingan. Mao ba? Unya, naglalis gud mo. Pero presko man gud uy, may pagkabastos. Aw, bastos gyud yang dating para nako ba. Pero kadugayan, okay na mi. Ha? O si okay na mo? Peace na mi ba? Friends na mi. O naaron siya sa food court, nag-lunch. Ganahan mo gud na siya diha. May pagkabugoy mong gud. Pero cute siya, Mars. Di ba no? Ganahan ko ni Chito Villa, Mars. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!